The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Corinthians 5:5-8. Now he who has prepared us for this very thing is God, who also has given us the Spirit as a guarantee. Therefore we are always confident, knowing that while we are at home in the body, we are absent from the Lord. For we walk by faith, not by sight. We are confident, yes, well pleased, rather to be absent from the body and to be present with the Lord. 2 Corinthians 1:3-4. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and God of all comfort, who comforts us in all our tribulation, that we may be able to comfort those who are in any trouble with the comfort with which we ourselves are comforted by God. 1 Corinthians 2:9. But as it is written, eye has not seen, nor ear heard, nor have entered into the heart of man the things which God has prepared for those who love him. Excuse me. Job 33:28. He will redeem his soul from going down to the pit, and his life shall see the light. Sa dili pa kita magapadayon sa atong tuon pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsatag sa kakalag, kung napa pa kita nga sala nga nagapabilin diha, kini kung dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios kamahan, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, let us go directly to the principle of 1 John 1:9 na nakanayon sa in English. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, ang imong buhaton dili ang sugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit sa imong kabuton aron ikaw makahimos labing manungdanong desisyon sa imong tibuok kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 na kanayon. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Let us pray. Amahan among langit nun, salamat sa lanaw sa mga adlaw nga imong padangat kanamo nga napakami sa skill sa among panglawas ug kalantip sa among pangunahuna, kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya nga dili kami takos. Salamat niini nga among Bible study adlaw-adlaw, bani kami karon sa among pagpadayon niini nga among tulumanon, pagpakaon sa among tagsatag sa kakalag, ingon nga imong mga anak. Salamat sa among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.
maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers ning atong ministry, atong mga higala, atong mga silingan, atong mga suki, atong mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers. We warmly welcome all of you. I hope you are in the best of health ug nga makapadayon kita sa atong pagdupot, pagpunting sa atong huna-huna, ini nga atong paghisgutan, nga taud-taud na atong giduputan, kining pagtulunan nga giuluhan og the dynamics of the spiritual life. Life beyond Gnosis. Okay. Human kita maluwas. Padayon kita karon ha. Human kita maluwas. Gimanduan kita sa 2 Pedro 3:18 nga kita pakaon sa atong tagsa-tagsa kakalag by studying God's Word on a daily basis. Adlaw-adlaw man kining atong ginabuhat. O gawas ko na mga kakulian, magapadayon kini, rain or shine. O kini, nag-aagad lamang kita sa grasya sa Dios. Umuta mahimo kung ato kining saligan ng atong tawhan ng mga kusog, dili magsilbi. Kinahanglan ang Espiritu Santo mo ay magapalihok sa atong tulumanon. Kay without God, the Holy Spirit's enabling power, we cannot last long sa bisag unsang tulumanon nga sama niini. Kita nagpadayon sa atong tulumanon adlaw-adlaw, mga ikalima na kining tuig natong dupot sa atong obligasyon. Of course, this is our obligation, our duty as children of God, nga magapakaon kita sa atong kalag, pinagis pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Numdumi agatong slogan nato ng atong ministry, Operation SLBA, Study, Learn, Believe, Apply the Word of God. Mo ni atong excuse me. Mo ni atong slogan. So ayon na nakalimti. So gikinahanglan nga magatuman kita kay kini appeal man ni sa protocol plan of God. So we have to acquire God's power pinagi sa Espiritu Santo nga mao lamang ang magtutudlos kamaturan. So how do we prove nga kita mga magtotoo can have that power? Well, gihinumdum ka niya atong gitunan nga great power experiment. Now, I hope ning tuhop na nimo kana, nasabtan na nimo kana. Kay kining maong power ning gahom nga espirituanon, gibilin kini ni Ginoong Jesucristo dungan sa iyang pagbuhi sa iyang espiritu. Samtang nagabitay siya sa cross, miingon siya, in manos tuas commendo spiritu meum, into thy hands I commend my spirit. Dungan niya to, iyang gibilin kining great power experiment sa divine dynasphere, nga karon gitawag nato operational divine dynasphere. Kaya ang iyahang dynasphere ni Ginoong Jesucristo sa una niyang pag-ani, first advent, gitawag magkantog prototype divine dynasphere. Ang atua karon nga mga magtutuo ubos sa katuigan sa simbahan, gitawag kinig operational divine dynasphere. Ug mao na nga sod niini nagahimo kita niining eksperimento sa agian o na hiaguman ni Ginoong Jesucristo human niya itong iyang buhat sa kaluwasan na iyang gibuhat dito sa cross. So
ako kang pangutana nga, how do we prove nga kita makaangko ni ining maong power? By making experiment. Experiment can be done by studying God's Word tungod kay it is proven to be true. Basta? So we have to execute the spiritual life by growing up spiritually. Di man ni katong 2 Pedro 3:18. You see, we cannot use anything we do not know. Basta? Nili yan. So we have to know and understand the truth pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. So ana kita niining gahom the three categories of power. The power of God the Father, the power of God the Son, and the power of God the Holy Spirit. So kining power o gahom sa Dios nga man, ana diha ang gitawag natong portfolio of invisible assets ug ang logistical grace ug divine assets. Mao kana ang nagsangkap kanato ang Dios nga mahan. O the same power that the Lord Jesus Christ had in His hypostatic union. Ana nakita niini right now. Naibaw ka ba niya na? Now, dili tanang mga magtutuo ang makapahimos nining gitawag nato great power experiment. Only believers who are executing God's plan pinaagi sa spiritual life kini atong gitun-an karon nga the dynamics of the spiritual life beyond Gnosis. Labaw pa sa Gnosis. Dibaw naman ka, ang Gnosis doctrine is only academic knowledge. Sama si mong naibaw ang mga kasayuran diya sa imong eskwelahan. Academic. From high school, sa imong college. Oh, you see, that's Gnosis. Kung atong itandi kini sa doktrina, pulong sa Dios, Gnosis lang na. Yang but pa sa Gnosis, knowledge understood. You see. So it has no hingnunta spiritual value or validity sa espiritual ng kinabuhi. It has to be transferred into epinosis. Mao nang ang atong uluhan sa atong hilisgutan mao kini ang the dynamics of the spiritual life beyond Gnosis. Sabot pa sabot. Ang kinabuhi nga espirituhanon labaw pa sa academic knowledge. Unsa may kanang labaw pa sa academic knowledge? It is what? Wisdom. Wisdom kakma sa original nga pulong nga mao kada ang kaalam sa Dios. You see? So, life beyond Gnosis. Beyond. So, epinosis. Lampaw pa. Ang epigod, this is a prefix nga nagkahulugan o above and beyond. You see? So, ang epinosis na karon, it's above and beyond the academic knowledge. So, mao kani nga itong ginabuhat. Adlaw-adlaw, kita nagadupot, nagatuon sa wisdom of God, which is otherwise called the divine viewpoint. Mga Diyos nun nga mga pangunahuna, kini nga itong itunan. So therefore, ana kita niining gahom sa Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o sa Diyos Espiritu Santo. Now, sayod kita nga ang atong Ginoong Jesucristo had been victorious in the strategic victory. A believer has reached his strategic victory. Niya nang higayon sa iyang pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga iyang manluwas. At the point of salvation, that believer's tactical victory, makabuot human siya ang
madinaugon o magmalampuson sa iyang pagtuman sa protokol nga plano sa Dios diha sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Phase 2. Now, yes, Roma 1:4 na kanayon diha, in the power of His resurrection. That is our Lord Jesus Christ's great power experiment. Now, diha usab sa Episo 1:19 nga to sa 20, naghisgot ka na diha sa great power experiment sa katuigan sa simbahan. Now, di ba ni katong divine omnipotence of God, of the Godhead, God the Father's power, God the Son's power, and God the Holy Spirit's power. Kay, for all you know, kini silang tulo, members of the Godhead, indwell now sa atong lawas. Aniya? Di man ka na fellow believer. Kaya basig wa ka na kanang masilsil diha sa imong kalag. Nga kitang mga magtutuo, gipuy-an kita sa Godhead. Tulo ka sakop sa balang Trinidad. And this is one of the highlights nga mga privileges nato nining atong katuigan sa simbahan, of which we are members. You see, this is a unique age. Talagsaon. And in fact, this is the age of equal privileges and equal opportunities. Don't mind that background there. Well, labot ka na. So, di man nga kita aniya sa katuigan sa simbahan, which is otherwise considered as age of equal privileges and equal opportunities. Kung mao nga aniya ka nato sa atong kinabuhi ang tulo ka mga sakop sa balaang Trinidad. Just imagine that. All these privileges. Mao ni naka-unique, nakatalagsaon ni katuigan sa simbahan. You should realize that. So kining maong mga gahom, God the Father's power, God the Son's power, and God the Holy Spirit's power, bring about the desired result sa atong espirituanong kinabuhi. So, mao nga gikinahanglan nga masilsil na gyud ang atong kasayod ug pag-ila sa mga kinaiya sa Dios. We have to study God's attributes. Aron sa ingon niya na makasayod usab kita kinsa ug unsa ang Dios. Unsa ang iyang gahom ug ang iyang plano. That's why kini nga itong gibuhat na adlaw. Pagtuon kini sa protokol nga plano sa Dios. Protokol ang atong sundon. Now, it was God, the Holy Spirit's power that raised our Lord Jesus Christ during His resurrection. Inumdong ka ba? Ang Diyos Espiritu Santo mo ay nagahatag niya ng gahom sa pabanhaw ni Ginoong Kristo. Now, Episo 3:20-21, we can ask in the power of God. We can ask. The same power of God, the Holy Spirit, is available to every believer. Nasayod ka ba niya na? Ang sama nga gahom sa Espiritu Santo, available to every believer. Kay ang hinunta espada o hinagiban sa matag magtutuo nga iyang gamit bantog ni Satanas o sa mga demonyo, mao ang pulong sa Dios. Metabolized. Di lang kami ingon lang tagpulong sa Dios. It must be metabolized. Meaning, gigaling na, gituuhan na, gihangop na, imo na nang gigamit sa imong kinabuhi. Apan, by the way, it is tragic to see today that so many believers are ignorant of the truth. Tungod sa ilang pagka-negatibo,
sa ilang pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Negatibo. Sa ibot pasabot. Way gana. Way gugma, way kainit, way pagpanumbaling, way kanang tinguha nga mutubo ang ilang kalag, wala. You see, it's tragic. It is really tragic. Kung imong hunaw-naon, karong panahon na. Kaya niya malagi kita sa age of apostasy. Nagkaanam, nagkalayo. Ang atong mga igsuong magtutuo nga, nagkalayo na sa kamaturan. Kay, di 24 hours we are bombarded by all kinds of influences. Nining kalibutan na. Dugangan pag yun sa mga influences sa mga social media. Unsa pa? Gibombardyuhan yun. Mo na, it's tragic. Nga daghan sa itong mga igsoon. Bagang doon. Huwag yung alamag sa kamatuuran. Again, it's a matter of choice. Basta, naragis pagpili ni mo. Naragod na. Buot ka bang magpositibo, magnegatibo? Ikaw ra ang giagad sa Diyos. But a believer who executes his spiritual life sulod diya sa operational divine sphere is a winner. Nakadungog ka, you can be a winner. Kung ikaw magapuyo diha sa operational divine sphere, it's a mental attitude. O ani ara ba ang area of spiritual adulthood, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and spiritual maturity. So, di man good kining mga butang kay may nung danon kaayo sa atong kinabuhing espirituanon. Kini nga itong ipangisusan. These are the dynamics of the spiritual life, the life beyond Gnosis. Dinhiw na kita kutob, o nga ito na ipadayon ugma, ayaw sipyat sa sumpay ni ini. Atong gisgutan karon. Magampo ta, amahan among langit nun, salamat. Nining among tuon sa imong kamatuoran, nining adlaw. Salamat sa imong paglamdag kanamo. O ginaot nga kini mahimong dugang kamatuoran nga napundo din sa among kalagaw, among kinigamiton sa among pagkinabuhi ni ining espirituano namong kinabuhi. Salamat ng among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.